dali ni Mami. Ilisan ti ka og impag atog. Okay. Here. Dali ha. Okay. O, hinay lang. Alin ta sa inyong kwarto ni Ramil. Don't worry, ha? Pukawon talagi ka. Kung maabot na ang imong pana. Iha! Leo, kung nagduha-duha ka sa pag-adto, ganong imamang tuyuan? La, nagkinahanglan kita kwarta. Leo, Para sa Pasko, para sa bagong tuig. O, aron ato ng pagkitaon si Delia. Usapod, si Papa, pwede na itong mabisita. unya, ingon ni anang nahasol ka. La, karon na ni. Kung mahumal ang tanan, mawa na ni. Ay, kabalak ka. Dili bi ang tanan mapalit sa kwarta. Aula, ang kuno na to. Pero, nagkinahanglan kitag kwarta ron panahon na. Pero ingon ni anang nahasol ka. Ang kwarta, dili ba makatambal sa kahasol? Way tambal sa kahasol nga mapalit sa kwarta. Mapalit sa kwarta. La, komitido na ko. Di na ako pwede mo back out. Katingaling madawat ang kredibilidad ni Ma'am Carmi. Pero, unsa may ginagisangon niya nimong trabaho? May bawra ka na la. Sultian na ka. Pero di lang usa karon. Nabala ka manggod ko nimo. La, ayaw lagi ka bala ka. Di lagi ko madaot yung trabaho nya la. Pangaon niya mo ha kung mabot si Ken. Kaya mapalit na to sa sudan, luto daan. Ikaw di ay. La, ay lang kabala ka lagi. Di naman kung batang gamay. Tingali, gigutom ka. Dili lagi unya ila ko mukaon ni uli. Dili ko masa akong trabaho. Ha? Lola, ugma, promise, sultian ta ka. Timanan ko na, ha? La, iampo lang ko ha nga magbalampuso ang trabaho ni Ma'am Carmi. O, apo, mag-ampo ko. Ug-appeal ko na sa akong petisyon. Yan lang. Wato na lang ko kay mangita pa ko sa advice ni Ma'am Carmi. Lisod ba ito pangitaon ang inoon, bilis man to. Pero di lang ko kumpiyansa, magkuhan kay mas hindi ko katultol. Ha? Sige, arin ako la. Nala, Ayo. galoy at ka sa Diyos, alam. Sige lang. Sige. Tagbawang imo kaugalingon sa pagkatog sa kwarto ni Ramil. Ah, katapusan mo na karong gabi una sa pagkatog ng iyang kwarto. Be! Ah, bahala ka diha! Sige, kub, para di ka kaginhawa! Halag mamatay ka diha! Busit ka sa kong kinabuhi! Niining ikaduhang misteryo. Akong pangayuan kanimo, Ginoo. Ang kalampusan sa trabaho ni Leo. Kabangi ang taon siya. Nahinayak na siya sa pagtando sa maong trabaho. Busa ang taon, ayaw siya pasagdi. Ikaduhang misteryo sa kalipay. Maong pagduwa ni Maria Santissima ngadto sa ang agaw nga si Santa Isabel. Amahan namo, mana ka sa langit. Pagdaygo ng imong alat, mabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong tubot ni sa yuta mingon sa langit. Hello? Iho! Ramil! Iho, pauli ka rin kadayon! Oh my God! Huwag ko magdaho mga pagkabuhat! Inig mong asawa! Ha? Saan sa mami? Basta! May kinahanglan kang madiskubrihan ni Leia. Iho, pananghida lang diha, ha? Sultihis lang kinang mo pauli ka. May emergency diri sa bay. Okay, mami. Kung pauli ko. Oh,
Oh, sige, sige, iho. Oh, sige, bye. Sige, bye. Yes! Mapauli siya. Gusto. Mauna ning orasa nga akong giingon ni Leo Delfino. Huwato na ko siya sa game. Wa din sila si Ising, sila si Minggoy. Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kaming mga makasasala. Karon og sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaha kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Si Leo Delfino na gyud. Ma'am, good evening. Late ba ko, ma'am? Hostora yung pag-abot. Igo nga mo abot si Ramil. Dali, sunod ako. Bahala na lang ni. Ako na nagilipay na ikan. Kung saan man nga, nagkinahanglan ko ang kwarta, kamay kayo na. Iman nga atong sabot, ha? Kinahanglan mapatuo mo ang akong anak. Nga laki kasi ang asawa. Okay, ma'am. Ako'y bahala na. Timan Leo Delfino. Dili ko mo dawat o kapakyasan. Dali, mga dota sa kwarto. Oh, sigurado ko. Si Ramil na gidod. Dali, suot sila kwarto. Dali. Mauna niya ang kwarto nila ni Ramil. Sige, diha ka na. Diniuna ka ka ako nasugatin si Ramil. Naana siya. Sige, good luck, Leo Delfino. Ikaw na'y bahala si mong diskarte, okay? Sige, ma'am. Sige. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa magkatuigan, walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwas sa mga kalag sa purgatorio. Dala sila nga sa langit. Ilabi na gud ang ginhanglan pag-ayo sa imong kaluoy. Tuwa ko may pagod sa uti kapag sulti. Pero Ramil, nakita din ako sa kong duha ka mga mata. May laki ang imong asawa. Mga animal! Paano mo matay ng ibon? Hoy, mana! Maniobra mo ang tanan. I-frame up ko nimo, di ba? Dili ko utok bulinaw aron di makasabot mong Carmi. Pero ingon ana dai mo mga dato. Kung makaumagad mo og pobre. Way pobre og dato sa gingharian sa Diyan! Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahan